City, verse 3. Paingon sa 5. Alik sa Ginoo, buhatang maayo, o magpuyo ka diya sa yuta nga layo sa kadaot. Amen? Amen. Amen. Diba? Iyon siya kung magbuhatag maayo, magpuyo kita sa yuta nga layo sa kadaot. Maunin kita, bisan sa kalisod sa makaon pa ka. Ha? Bisan sa kalisod, ala pa tayo produkto. Amen? Amen. Kaysa yung kapatakas na. Bisan pa sa mga problema, ala pa ka. So mauning yuta nga atong gipuy-an nga layo sa kadaot. Ikadua, pangitaa ang kalipay diya sa Ginoo, batagan kaniya sa imong gipangandoy. Pangitaan ka ng kalipay diya sa Ginoo, batagan kaniya sa imong mga pangandoy. Kabalo po ako isuna sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. So mauna nga pangitaan pangandoy diya sa Ginoo. Unsa man ang imong pangandoy, uban na ang Ginoo. Unsa man imong giplano sa imong kinabuhi, uban na ang Ginoo. Brother, magdahimang ka, uban na ang Ginoo. Alam mo ka plano sa imong pamilya, uban na ang Ginoo. Kay dili ka niya pasagdan. Amen? Amen. So imong na brother ha, ako ingon sa imo salit sa Dios kay ikaw magapuyo gayud sa yuta nga layo sa kadaot. Abi no? Kung musalit ka sa Dios, layo ka sa kadaot. Wala nga, ang iyang mga promise sa iyang katawhan. Yung kung musalit ka, mahilayo kita sa kadaot.